basahon, good day. Brad, nganong magwali man mo sa ngalan nga Yeshua, nga wala man na nahisulat sa Biblia, aron ang mga tao mutuo anang inyong gisangyaw. Kay naaman gud daghan fake news karon. Good day. Brad, nganong magwali man mo sa ngalan nga Yeshua, nga wala man na nahisulat sa Biblia, aron ang mga tao mutuo anang inyong gisangyaw. Kay naamang gudaghang fake news karon. Nagasalamat higala nga nagapadala ni nga pangutana. Atong tubag, dili tinuod nga ang ngalang Yeshua wa nasulat sa Biblia. Siguro higala kung wala ka nakakita sa ngalang Yeshua diha sa Biblia nga imong gigunitan karon, nagpasabot ka na nga ang Biblia nga imong gigunitan bunga lamang kana sa pag-usab o paghubad sa mga maghuhubad. Ug mo'y hinungdan nga tungod sa gibuhat ining mga maghuhubad sa Biblia, inay isulat o itug-an unsa ang orihinal nga ngalan sa atong Misaya. Ngalan nga fake, muni tinuod fake news, ngalan nga fake, mga higalag igsoon, ngalan nga pinuli, ngalan nga dili tinuod nga ngalan sa atong Misaya, muni gipuli mga higalag igsoon, ang ngalang Hesus, muna igbasa nimo sa imong Biblia karon, dili na ka makakita sa ngalang Yeshua, ang imong makita ang ngalang Hesus. Nganuman ang imong Biblia inusab na kana mga higalag igsoon. Inusab na kana. Now, unsa magyuday ang ngalan nga napatik ngadto sa orihinal. Hinumduman nato higalag igsoon, nga ang orihinal aning Biblia is Hebrew. Hebreo ang orihinal nga Biblia mga higalag igsoon. Sa Daang Testamento o ang Bagong Testamento. Puro kini Hebreo mga higalag igsoon. Siguro ang uban nga mga magtutudlo, nagtudlo ninyo nga ang Bagong Testamento kini orihinal nga nasulat sa Griego. Apan kami ang Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach, nahugot gayod nga nagatudlo kaninyo mga higalag igsoon ug nagapahibalo kaninyo nga ang orihinal anang Bagong tugon o Bagong Testamento dili Griego kundi Hebreo mga higalag igsoon. Ug kana diha nato mabasa ang ngalan nga Yeshua. Ang ngalan nga Yeshua makita ni nato sa Biblia, mabasa ni nato sa Biblia. Atong ihatag ninyo kining mga hubad nga sa Biblia nga diin mabasa nimo ang ngalan nga Yeshua. Una nga hubad, ang pulong ni Abba Yahweh. Ang pulong ni Abba Yahweh, kini usa sa hubad sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach, hubad nga diin orihinal nga ngalan sa atong Misaya o nga orihinal nga ngalan sa mga apostoles, mga propeta, mga higalag igsoon. Ipakli nimo ini nga Biblia ang pulong ni Abba Yahweh, makita na nimo ang orihinal nga ngalan sa atong labang makagagahom nga si Abba Yahweh o ang atong Misaya nga si Yeshua mga higalag igsoon. Lain pa gayud, the scriptures. Lain usab ning nga hubad sa English nga din giuli usab ang original nga ngalan sa Misaya, ang Yeshua, ngalang Yeshua o ang ngalan pod sa atong langitong amahan nga si Yahweh. Lain pa gyud nga hubad, Hallelujah Scriptures. Hallelujah Scriptures. Mao lang gihapon mga higalag igsoon. Makita gyapon nato kining ini nga Biblia ang Hinibreo gyud nga pag-spelling, Hebrew spelling gayud sa ngalan sa atong langitong amahan o ang ngalan sa atong manluluwas mga higalag igsoon. Lain pa gayud, Hebraic Roots Bible. Hebraic Roots Bible. Dinhi nga hubad aning Hebraic Roots Bible, mabasa nimo ang ngalang Yahweh ug ang ngalang Yeshua mga higalag igsoon. Naa pagyulain Tagalog nga version, ang salita ni Yahweh. Ang salita ni Yahweh. Kini nga hubad sa Biblia mga higalag igsoon, makita nimo Tagalog kini apan ang ngalan dinhi gibutang Yahweh gayud ug Yeshua. Giulit gyud ang original nga ngalan sa atong langitong amahan o sa atong manluluwas. So ang ngalan nga Yeshua dili tinuod nga di mabasa sa Biblia. Dili mabasa anang Biblia nga wala gisulti ang kamatuoran anang hubad sa imong Biblia nga inusab na tungod sa mga translator nga pabor sa ilahang kaugalingong pagtulunan mga higalag igsoon. Now,
Nga importante man ang ngalan nga dapat dili gyud masayop ang ngalan sa atong manluluwas. Tungod kay kini nga ngalan mao kini nagdala og kaluwasan. Kaluwasan ang ngalan sa atong Misaya, mga higalag igsuon. Ngalan kini sa kaluwasan mao ni nga siguro una to nga ang ngalan nga atong gilitok mao na ang original, insakto nga ngalan sa atong mahal nga manluluwas. Kay ngalan man sa kaluwasan ang isyu nato dinhi. Dili maningalan sa ordinaryong tao, dili maningalan sa presidente o dibisin kinsa nga inila nga tao ining kalibutan na. Hinunuan labaw kini nga ngalan. Ngalan kini nga naghatag kaluwasan ngadto sa mga tao. Mao ni nga sangpito nato ang insakto ngalan. Mga higalag igsuon, unsa man nga ngalan? Ang ngalang Yeshua. O giingon dinhi sa Buhat 4 bersikulo 12. Walay kaluwasan ni bisan kinsa nga lain kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao diin pinaagi niini kita kinahanglang maluwas. So walay lain nga maghatag og ngalan nga maghatag og kaluwasan, mga higalag igsuon. Mo ni importante nga ngalan nga atong gisangpit dili fake kay mo resulta gining fake news. Matod pa sa atong texters nga daghan ko ng fake news karon tinuod na igala, daghan yung fake karon nga mga balita, mga higalang igsoon. Mo ni magbantay ta bisan pa basi nagsimba ta og piki nga ngalan, piki nga makagagahom. Mao ning atong tinuon mangita ta og kamatuoran susiho na to higalang igsoon. Dili lang kay magsunod-sunod ta sa atong pastor, sa atong mga magtutudlo, atong ministro, atong magwawali sa atong mga simbahan, ang pari magsunod-sunod ra ta. So walay igong pagsusi kun kana nga mga pagtulunan na igo ba gitudlo ba ang mga tiunay, ang mga putli nga mga kamatuoran gikan sa kasulatan, mga higalag igsuon. Now, ang ngalang Yeshua makita nato ni sa Hebreo ug mao ni nga gipaparugay nato nga kini kay mao ni original nga mabasa nimo sa Hebrew Bible sa Mateo 1 bersikulo 21. Makita sa ninimo ining mga bersyon o mga hubad sa restored nga Biblia nga atong gihatag kaganiha, mga higalag igsuon. Katong mga nagkalain-lain nga mga hubad sa Biblia nga diin gigamit na gayud ang ngalan nga Yeshua. Wala na gayud na gamit ani ngalang Hesus, mga higalag igsuon. So nganong dili man ta mo gamit ang ngalang Hesus, mao ni ang piki nga ngalan. Mao ni ngalan nga pinuli. Mao ni ngalan nga inilis. Ug ang nagbuot-buot ani mga higalag igsoon kinirang mga translators, mga maghuhubad lamang. Sa plano sa kaaway nga mao si Satanas, nga limbungan ang tibuok kalibutan, ug usa sila nga nahimong sulugoon nga nahimong hinungdan nga malimbungan ang mga tao sa kalibutan, mga higalag igsoon. Inay magsimba sa original na Yeshua. Nagsimba ang katawhan sa kalibutan sa piki nga ngalang Hesus, nga maoy ni sikat nga ngalan sa manluluwas. Ug sultihan ta mo, mga higalag igsoon, ang giingon sa kasulatan sa Lucas 18 bersikulo 8, nagpahayag, mga higalag igsoon, nga jutay ra gyud mutuo ani ngalang Yeshua. Jutay ra gyud mutuo ani ngalang Yeshua, mga higalag igsoon. Apan ang ngalang Hesus, grabe gyud kadaghan ang musimba og moalagad ani mga higalag kaigsuonan. Niya sa Lucas 18 bersikulo 8 ingon dinhi, ako magsulti kaninyo nga siya manimanos alang kanila sa madali. Bisan pa ni ana sa diha nga ang anak sa tao nagaabot. Kinsa ning anak sa tao? Mao ni ang Misaya, mao ni ang atong manluluwas nga si Yeshua. Siya ba makakaplag og pagtuo dinhi sa yuta? Sunay pangutana, mga higalag igsuon, makakaplag ba siya pagtuo dinhi sa yuta? Ngano man, ngano ni abot man ning istorya nga makakaplag ba siya pagtuo dinhi sa yuta? Ngano man, sa pagkatinuod, jutay ra gyud ang mutuo. Mao bitaw nag-ingon ang kasulatan, mga higalag igsuon, sa Lucas 13 bersikulo 24, paningkamot sa pagsulod sa masigpit nga ganghaan kay daghan
Og ako nagaingon nga na kaninyo, daghan ang maningkamot pagsulod apan dili makahimo. Tanawa mga higalag igsoon, daghan naningkamot nga mosulod pero di kahimo. Mga higalag igsoon, no, lisod sigpit ang ganghaan. Unsa ning sigpit? Ang ngalan niya mao ni ang ganghaan nga sigpit. Kaingon man siya sa Juan 14:6, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Siya ang dalan nga masigpit, nga lisod, subayon sa tao mga higalag igsoon, labi na di kamutuo ang ngalana. Apan ang ngalang Hesus lapad sayon, nganuman walay mga kasupakan nga mga kasuguan niini mga higalag igsoon. Nganuman kini nga ngalan sa ako nagikaingon, inilis lamang kini. Piki kini nga ngalan, dili kini original. Dili ni Hebreo nga ngalan ang Hesus mga higalag igsoon. Gikan lamang kini sa Griego mga higalag igsoon. Ang kagikan ini nga ngalan gikan sa Griego, giadapt ngadto sa gidala ngadto sa Latin, o gikan sa Latin usab ngadto sa mga katsila dinhi sa ato ang nasod mga higalag igsoon. No? Naingon din pa sa Facts About the Bible, page 81. In its English form, Jesus, back to Church Latin Isus, with transliteration of the Greek Isus. Unsa mga higalag igsoon, kini nga porma di ay nga ngalan Jesus or Jesus nagagikan sa Latin nga Isus sa Griego nga Isos. So ang original gid ani mga higalang igsuon, ani ngalan nga Jesus nga gisimba sa mga tao karon, ang dili original nga ngalan sa Bisaya ang Jesus. Gikan ra di ay nis Griego. Gikan sa Griego gipasa ngadto sa mga Latino. Kunya ang Latino usab ang mga Spanish nidala ni ini pinaagi nilang Magellan dinhi sa ato ang nasod. Ug may hinungdan nga atong nasod nagsimba ining ngalana. Pero dili ni maoy ngalan sa kaluwasan. Dili ni maoy ngalan nga gikan sa langit mga higalag igsoon. Lain pa pamatuod nga piki gini ngalan Hesus. Sa Israel wala letter J. Wala letra J sa Hebrew alphabet mga higalag igsoon. Kanus am na imbento ang letra J. Aning papamatuod nato. Encyclopedia Americana, Volume 15, Year 2000, Edition, page 636. The form J was unknown in any alphabet until the 14th century, when it originated in the ornamental lengthening of the letter I in the manuscript. So kini ang letter J, kanang descendant siya sa letrang I, siya ang kanang kaliwatan ba? Liwat siya, diha siya nagagikan sa letrang I. Unya nitungha lang ni diha na sa ika-14 na ka mga siglo. So nganong nagisgot man ta aning letra nga J? Tungod kay ang letra nga J, mao may gihimong sinugdanan nga ngalan sa ngalang Jesus. Jesus. Mao man ni sinugdanan sa gisangpit karon sa mga katawhan nga ngalan sa manduluwas. So kung ang kanang litrang J nagsugod ra sa ika-14 nga siglo, sa ato papag-ulang bag-ulang nitungha kana nga litra, bag-ura di ay pod nitungha kini nga lana mga higalag igsoon. Sa first century, bisan pahantod karon ang alpabeto sa Hebrew sa mga Hebrewhanon, sa mga Jewish, sa mga Israelita, ang ilang alphabet mga higalag igsoon hantod karon wa goy litra nga J. Ug may hinungdan nga di mahitabo nga ang ngalan nga atong mahal nga Misaya nganlan gyud og Jesus. Di gina mahitabo kay kung saon go pangalan sa pagkahimugso sa atong mahal nga manluluwas, wala may litrang J ang sinutian. So di gid mahitabo nga nganlan siya sa litra nga J. So klaro na mga higalag igsoon nga kaning litrang J resulta na kini sa paghubad-hubad sa mga maghubad.
ug resulta kini ni nahimo kining resulta nga piki ug dili tinuod nga ngalan sa atong mahal nga manluluwas. Dili sad kini tinuod hubad. Dili jud kini tinuod hubad. Ang tinuod nga istorya ani mga higalagison, pinuli lamang kini. Ug takuban kini nga ngalan sa kaaway nga si Satanas mga higalagison. Sakit nga pulong ug ang kamatuoran pilit ug kinahanglan natong dawaton kay mauman kini mutultol nato natos kinabuhing dayon mga higalagison. So, ang pangutana, ang ngalang Yeshua nganong giwali ninyo na mabasa sa Biblia? Sa ako nang gikaingon, dili tinuod mabasa diha sa Biblia labi original ug sa kanang gipasigpuli na gyud nga mga kasulatan. Pero kaning mga kasulatan pag-usab, no, bunga sa pag-usab-usab mga higalagigsuon, daghang mga Biblia nga labi na ning gikan sa mga Christian nga mga hubad, gikan sa Katolisismo nga mga hubad, mga higalagigsuon nagdala sa ngalang Hesus Kristo kana di gipakakita sa ngalang Yeshua diha. Nganuman wala nila gitug-an ang tinuod nga ngalan sa Bisaya. Apan dinhi sa mga hubad, sa mga Messianic, sa mga nagdala sa original nga ngalan sa atong langitong amahan o sa atong mahal ngalan sa atong mahal nga manluluwas, dinhi makita nimo aning mga hubad, mga higalagigsuon, ang pulong ni Abba Yahweh, the Scriptures, hallelujah, Scriptures, Hebraic Quotes Bible, ang salita ni Yahweh. Kini nga mga hubad, mga higalagigsuon, dinhi makita nimo ang ngalan nga original sa atong langitong amahan. Ubisan pa diha. So mao ni ang kamatuoran mga higalagigsuon nga ngalang Yeshua mao'y original, dili ang Hesus. Kung Hesus ang imong nakita diha, kana bantay mga higalagigsuon kay ngano nagabasa ka sa Biblia nga inusab. O kana mauna ang fake news. Ang fake news nganong fake man kay wa nagsulti sa tinuod, dili original, dili kamatuoran mga higalagigsuon. So magbantay ta sa fake news. Kay ngano nikatap og maayo karon. Bisan pa sa mga Biblia na isuwat diha ang maayong balita pero ang sulod dili gyud kamatuoran. Mao ni timan-an nato mga higalagigsuon, mo na nga kung mususitas kamatuoran, basahon nato ang kasulatan o usisahon nato kung kana tinuod ba nga ngalan sa atong makagagahom o sa atong mahal nga manluluwas. Gayud nga musimba original nga ngalan kay mautoy nagdag kaluwasan mga higalagigsuon. Walay laingan nga angay natong simbahon nga makaluwas nato. Gawas ra aning original, gawas ra aning tinuod kaning insakto nga ngalan mga higalagigsuon. Kay gani ang ngalan nato kung usab-usabon dili na pwede. Ang ngalan sa presidente mo adto na siya laing nasod, di na pwede usabon. Kay mawa ang identity anang atong presidente. Mura na ang mga punto nga angay natong batayan mga higalagigsuon nga ang ngalan hilabihan gayud ka importante. Unsa pa kaha ang ngalan sa atong manluluwas. Mao na nga ayaw mong tugot nga kamo musimba mo anang ngalan nga di tinuod. Simba mo anang ngalan nga inusab, anang ngalan pinuli. Hinunua, simbahan ninyo ang kamatuoran, ang tinuod nga ngalan mao ang Yeshua. Ngalan sa atong mahal nga manluluwas. Karon ang panahon, bukho na to atong mga mata. Dili na to patig-ahon ang atong mga kasing-kasing mga higalagigsuon. Ito ang pangitabo sa kalibutan. Gihisgutan ganiya ni Igsoon Dani. Hilabihan na kalapad ang pandemic nga nikatap karon sa tanang suok. No, bisan sa mga hilit nga bahin sa kalibutan mga higalagigsuon, niabot na ang pandemic, niabot na ang virus dito. Nganong gitugot man ni sa Elohim? Ngano man aron kining mga tao mangita sa atong Elohim, mangita sa tinuod, aron mo simba na mga higalagigsuon, dili kay mupilit hinuon aning mga bakak nga mga pagtulunan mga